Enchanted River, Hinatuan, Surigao del Sur. Okay guys, what's up mga madlang people sa Alimokoy Trace Buaka. Karon yata karon sa Enchanted River sa Surigao del Sur. So karon guys, ato makita karon kung unsa kanindot kung klase diri napita. So kay giampingan lang mayo ang atong ginayahan. So karon guys, mo siya Enchanted River. So diri guys, mo atong waron diri guys sa Enchanted River. Ha, dira. O diha, anha diha mo itong mga tuhana guys, yung sakay silang shuttle, padung tungan to sa kaliguanan. Di nasa alas 12 sa udto, ilang laugan ang mga isda, ug inyong makita karon kung unsa kadagko ang mga isda ang ilang laugan. So ingon ani diha ka pinangga nila ang Surigao del Sur, din inyong makita diri sa lungsod sa Hinatuan, Enchanted River. So atangin nyo guys kung unsaon paglaog ang mga isda. Okay, let's go! Of the underground spring. The spirits are believed to be dwelling here where the fish abound. This is our way of showing everyone how we should give back to the environment and take care of Mother Nature. So guys, ang Hinatuan Enchanted River sa Surigao del Sur. So di ami karon guys, mga ligo ang mga tao gikan sa buntag hangtod sa hapon. Ini kalas 12 hunungon kayron laugan ang mga isda. Nindot kayo ang ilang lungsod, may pagkatiman ang ilang kinayahan. So ingon ani kapinangga nila ang ilahang kinayahan diri sa lungsod sa Surigao. Ang mga isda manggawas inig kaudto sa alas 12 untok, punungon og hawason ng mga ligo ng mga tao aron laugan ang mga isda. Dagko kay mga isda guys oh. Enchanted River, Surigao del Sur. Ara naglaog oh. Dagko kay mga isda guys oh. Lang itsag mga laog. So karon dito guys, mga ligo na pumidi ha. Enchanted River. Yung purple. Dagko ang isda oh.
The river was named Enchanted River by Modesto Calan, who wrote a poem many years ago called Rio Encantado about a local maiden he fell in love with. It was given a tune with music by Francisco Rio. The poem talks about a crystal stream flowing from a hidden spring. Mga tao guys, tara guys. Mirror a warrior Grupo sa Tres Buaca. Kaya pala ganun. Balik ta sa mga isda guys. Tara. Inani ka mga kuan guys, ka kuan sa kana ang Enchanted River sa Surigao del Sur. So grabe nga kuan sa mga isda guys. Ikabyan nimo muulbo-ulbo ang mga isda. Dagko kayo. Ulipay kini guys nga nakabot mo ning lugar. Enchanted River, garbo kayo sa Tres Buaca Janwa Mix TV nga nakabot ning lugar. Wala ni sa Cebu. Oh, wala ni sa Cebu yung nani nga maglawg-lawg og isda. Dito sa kuan, kuan buto butanding to sa Alcoy. Uslob, mawa uslob. Butanding kini ilahang isda lahi ni. Lahi color sa klase sa isda. Kakainin yung kanibal. May katitiod guys, anahan na po may mga ligo katitiod, mga ligo media. That ends our cultural show. We hope we can bring you the love for our enchanted river, the one and only Rio Encantado. The people of Minatua have chosen to protect the river by ensuring that she is untouched and preserved for the future generations to come. We encourage everyone to take care of all our waters and protect the biodiversity of our environment. Minatua has many other ecotourism sites to offer. Please visit our fish cages and restaurants, our islands, beaches and rivers, our town, and overnight accommodations. Thank you for coming. We hope to see you again. Salamat sa pagkakas.
Attorney Sahila Kumar. Pinanay nang namalik ang mga isda padung sa laom. Nagpalawom ng mga isda, nagpalawom na. Man naman naglawog. Nangaligo na sila. Tara. Okay, yara ko to bang ato ang video sa atong channel Alimokoy Trace Buaga.